Mga ducks. Di na ko. Buang-buang ko naman. Mas lisod ang imuha. Zap mga ducks! It's your homeboy Yul nagbabalik. And your hot mom, Intit. And we are Dax Familia. Kamusta mga ducks? So welcome to another episode sa among video. And today's video we'll be having another activity, a couple challenge. So this is what we call the yoga couple challenge. So nag-search ko mga random photos or mga poses na kinahanglan na i-achieve ni Lavi para kang adlaw mga ducks. So ready na kalaw? Ready na. Na my dogs kay wow. Rawr. So, you know the drill mga ducks, labi na sa mga bago. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na among i-upload diri mismo sa amo ang channel. So, sa panyong gilat, tara! Let's do this. Intro sa tak. Alright, so ang system ano mga ducks is mag-count ko og 16 counts before ta mo proceed sa from one pose to another. So first pose mga ducks. Dali lang. Okay. Mag-share, makasiyag bangko, unsa ba? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Okay, go. Muna sa first 8 nga count. So, another 8 na lang. Nabilin. Sige, dali. Kapuya mo ka. May paminon ako close ang tiil. Tapos ganino, nagbikad-kad. Sige. Mga bobo! Sa last 8 na, last 8. Sakito sa tiil eh. Okay. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Okay. Nangurag akong to. Okay, so success na sa first pose mga ducks. Now proceed to sa second pose. Ano si second? Asan? Anyway. Ang mag-star. Kung man yung mga ducks maraming magbuhat og asterisk. Ikaw first, Dad. Yung man asterisk. Utang ka no. Yeah! Okay. Alayo. Lumis yung to ka kung mali. Okay. Ako na lang sa wala may wala ko. Wala kay ko sa to. Asa yung tail mo din. Isa ka kay. 16 count man it. Tapos yun. Okay. Tulo akong lawan. Wala mo ikaw sa too. Wala ba ako? Dapat sa too ka. Too yung tukod. Unya. Ana. Kanay. Tapos? Ana. Ano? Ang bilang mo tiil. Hindi ka. Wala ko gusto. Hindi ko kaya lang. Isa na lang, anak. Ha? Ay na lang, anak. Tapos anak, lingkod. Sa man, ana? Anak lang. Mag one leg. Oh, straight na eh. Ana? Anak. Tapos anak. Oh, mga ducks. Nabuhat na ako. Di ayuay. And wait. Proceed ta sa third pose mga ducks. Suman ang third pose may. Ay, sa'yo rin na. Kunta doon. Sayon, i-extend ng tiil. Sa'yo rin na. Sige daw. Saan ko dito? Move pa. Para. Tapos gunit ta. Ito sa kanan. Magbuhay ha. 1, 2, 3, 4. Slide us yung. Wait, ikaw sana laging sa nantin. 8, 7, 6. Ay, no, wait. 4. Okay,
successful na sa itong third pose, mga ducks. Bisita sa fourth pose. Fourth pose na takaron. So, ang Fourth pose, hitabo mga ducks. is katong kaganiha, nasa sulod among tiil, karon nasa labas. Makita kayo sa mga picture da, mga ducks. Nada sa screen. Sige. Okay, so dapat naka-extend yun ang kamot, love. Sige. Magkano sa? Siguro isabay na to para dili ma-disbalance. Buang mo dia. Gira na dito. Na. Hindi. Uy, extend na kong tempo. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Okay. Okay. Okay, mabibigod Wala na. na, wala. Bikugan kita ana. Okay. Okay. Fourth pose, success mga ducks. Fifth pose na po. Ambot kung makaya ba ni. Ayan na. Move dito, dad. Na. Saan na? Sampo na ko. Sampak na ko. Sige, ihigda sa. Ikaw sa unang higda. Wala. Oo niya. O, anak lang. Kasi hindi ako sa unay dami. Okay. Okay. O, niya. Tanawa, asa ba naman ibutang? Okay. O, ana na lang. Tapos, amay niya, ana na kayo. Uy, ako? Magtuwad po ka niya. Wala yan. May makapit. Eh, makagapon na ko. Wala ko sigbin. Sige, inikit ang lubot, anak. Ay. I'm yung shoulder. Dili ako. Dili ko ka. Yan ako dito. Dili ko ka. Ay, okay. Dili ko ka tuyok. Mabalik Meg, ko. dili. Oh, kala. Sige. Okay, kanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, Buti ka, sir. Wala mong lubot ko. 3, 2, 1. Buya. Kapuya biskot. Fifth pose. Success mga ducks. Let's proceed sa sixth. So right now mga ducks, nanatas itong sixth pose. Mga itong sixth pose may. Gusto may mabuhatan niya ako? Ako lang ang isa, ikaw nang karang nag-ano. Ako ng lalaki Jod. Ako na magtuwad, dili ko. Ikaw nang Ako ng patong sa inyo. Masulapat. sige, ako na rin patong sa inyo. Dapat pangusgan man. So ako sa una. Ito aka. Sige. Na. Nga, ikaw sa tuwad dira. Yeah. Kut dili na ako maka-straight na eh. Sige. Eh. 3, 4, 5, 6. 7, 8, 7, 6. Ayaw ah. Tutang ka na. Na, sitaka ka. 6 pose. So, 7th pose na mga ducks. Kanina mamot, makalisod-lisod ni bukat na baka ni si Labi. Asa, napapatang pili ka. Ako patong. Pila ko, dili ta maigo sa camera, dad. Ha? Baka man nagtindog. Ni na lang ang ni. Dili ta maigo? Oo. Anak. I mean, dili. Anak na lang, anak. Oo, anak. Oh. Nga, man. Uy, mag-challenge na. Uy, dapat i-close yung mong tiil. Sige, tamakanti ka. Oh, dapat. Oh, sige. Oh, sige. Nabugatan yung labi. Close. Ano na? Sige. Sige. Help. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6. Bukat kayo. Okay. 7 pose, success! 8 pose na. Alright, 8 pose na tama, Dax. Gawin na lang yun. Daw na lang ko lang. So, Grabe na singot to. yes, exactly. So, kana itong waton love. Kana 8 pose. Dili ko kabaluan na. Sige, parts, sige. Okay, Rodan. Oh, kuya pa ng base. Ikaw yapon ng list. Sige. 8 pose, mga Dax. Kami. Dapat straight ka kami, ha? Oo. Tara, mo pa buyag. Dali mo dahil pag kasi katawa ka, mawalan ko kusog.
Agay! Ayos ko. Takot nga ako. Lakit kay. Ako na yung base me. Ako yung base me. Ikaw, Juan. Mugata sa lawas na Sige, ikaw daw base. Ikaw daw base. Sige. Nga labang utro, mugat po ka. Ano? Close pati na. Dili ko. Dili, sakit? Dili. Mugat kang piste. Sige. Ligaw ko! Ligaw ko! Yabi! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Napakasakit. Okay! Oh! Okay, akong bali. Sakit. Sakit to. Tali mo. Na, bugat ka ka. Ako, pagod yan. Agit ko naman lang. Oh, bugat ka ni kay ka. No. 8 posts. Success, mga ducks! Let's go! Meanwhile, So, proceed pa ka sa pang 9 posts, mga ducks. Hindi na ko. Ay, pag dili-dili na. Love. Ah, Isa na lang, gid. After an eh. 9 posts. Sa akong base. hoy ko base. Sige. Sure na, sige nimo ha. Ano eh? May balik. Sige, Wayne. Sleep. Di awas, adi ako mo. Na, huwag na ba? Ayaw, pag ana, nagbako Ha? na. Straight mo Ano, ano. ana? Pause. Slide mo na itong yoga mat. Hindi na ano. Straight pa mi. Oo nga, mi. Ay, saslide kayo mong tingin. Sige. Iyap, mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Isa ito yung tail. 7, 8, 7. look at Randy Orton slithering. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Here's the cover. Okay, 9 posts. Success. Mga ducks. Hindi na ko gikapoy ko ninyo ka challenge ni Yuls. Langan, bawi ako sa mo. Buang-buang ko naman. Mas lisod ang imuha kasi ako make-up lang ko ay imuha yoga ang kapoy. Okay, Mga so ducks. this is the Ilang last final na? round, mga ducks. 10 posts. Wait, and post di mo eh. Animing. Ay, di usah man na love eh. Patay, pasok ka anime. Ikaw na yung pass. Basta mga ducks. Basta din. Ganyan dali. Dapat nag-reach ato ang kamot. Oh, see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, tika sa gago. 3, 2, 1, 1. yay! Kasi mula ko ni Ona, oh! Kasi, yay! Humana dun namin mga ducks! There you have it mga ducks, another couple challenge and luck. That's the wrap. We are out. That's Familia. Ching!